Maayong hapon kanatong tanan. Ug maayong hapon usab sa ato ang sumusunod o nitambong ni nitong Santos ka Misa via online o sa ato ang radio broadcast no sa DYRF. Sa ato ang makaigsuonan nga dili kaanhi tungod sa ilahang gipamati sa lawas. Makaigsuonan kinsa man diri ang muangkon no nga sila silosa kaayo. Kinsa may muangkon dinhi nga kusog kaayo magselos. Silosa o siloso kaayo tanan. Ang pangutana kini bang ato ang pagkasilosa o siloso unsa may nahimong tabang niini diha sa inyong relasyon? Kung sobraan kaayo makaigsuonan, no, makaguba gyud nig relasyon. Pero usahay ang pagkasiloso sad naasay makatabang kay ngano sakto ang ato ang kutob. Sakto ang atong pangagpas nasakpan na Hinuon. Amen. Unsa may makatabang o unsay nakatabang ba kini nga kini nga ato ang kinaiya. No? Bati gyud kayo makaigsuonan. Dili lang kay ang pagkasiloso o silosa, unsa man sad kining kinsa man say moangkon nga sila suyaon kaayos tanan. Dali kaayong masuya ngadto sa mga butang sa uban. Ug unsay makita sa uban no masuya dayon. Kining atong pagkasuyaon, nakatabang ba usab kini sa ato ang kaugalingon? Nakatabang ba kini sa ato ang kinabuhi? Or rather, my dear brothers and sisters, nakahatag na Hinuon o nahimo na Hinuon tang the worst kind of ourselves. Nagkabati ang ato ang kaugalingon tungod ni ini nga mga batasan. O di ba kaha, dili pa ta aware nga siloso di kitas tanan, dili pa kita aware nga suyaon di kitas tanan. Unsa may mga signs nga suyaon kay ta, no? Kani anilan ta suyaon, no? Kanang masuya sa mga kabtangan sa uban. Ang unang sign daw, my dear brothers and sisters, is that no? Dili ka malipayon kung ang imong isig kataw nahimong successful sa ilahang kinabuhi. You are not happy when you see other people around you are successful in their lives. Kung sabay mong bation, mag-uol na Hinuon ka. Kung sabay mahitabo makaigsuunan, ikaduhang sign, ana na musulod ang ikaduhang sign. Tungod kay dili ka malipayon sa unsay nakabot sa imong isig katao, unsay naa sa usa ka tawo. Unsa ba imong himuon? Imong gub-on, imong hukman ang tawo. Mu-judge dayon ka, no? Mao gina pattern, no? Mu-judge dayon ka sa tawo nga nahimo lang na siyang successful tungod kay basin, no? Tungod sa drugs. Basin ng urakot sa iyang trabahoan. Basin ng limbong sa ilahang tindahan, sa ilahang negosyo. Tungod kay nahimong successful ang usa ka tawo, maingon dayon tang ato dayon silang hukman. O ikatulong nga sign, my dear brothers and sisters, o kung ang imuhang gikasuyaan nga tawo na fail, nagka-crisis, nagka-problema, malipay na Hinuon ka. Malipay ka sa kapildihan sa imuhang isig katawo. Muingon din ka, mirisi nimo. Mayrang nahitabo na nimo. Usahay, my dear brothers and sisters, we are not aware that these are already signs sa ato ang pagkasuyaon, sa ato ang pagka-envious. Atong pangutano ng atong kaugalingon, no? Haumbata ni ining mga ehemplo.
ug lain sab mga kaigsuonan. No? Usahay di ta makamatngon nga sa ato ang pag-spend og so much time in social media, no? Ginahinay bitaw tag-feed of being envious to other people. Unconsciously, we are not aware nga ang makita nimo diha sa social media maka-trigger nga masuya ka. Kay puro guna nindot ang imuhang makitaan diha sa social media. Makakita kag restaurant, makakita kag nindot nga lugar. Miingon dayon ka ninduta ani oy. Puhon, makaadto niya ko ani. No? Ako niya ning adtuon. And to the point, sa ato ang pagkasuyaon, bisag way kwarta, no? Mangutang, aron lang makaadto. Mas the worst na hinoon, my dear brothers and sisters. Ang usahay, makapamakak na lang ta. Kay lagi, ganahan natong i-please ang atong kagulingon is because we are so envious sa unsay ato ang nakita. And we are not aware of these, my dear brothers and sisters. Gikaon na di ay ta niini. Gikaon na di ay tas kahakog. Diha sa ato ang kasina. My dear brothers and sisters, kung atong nadungog diha sa ato ang unang pagbasa sa atong ebanghelyo, gipunting kini sa mga mensahe nga nakapaluyo sa mga istorya. No? Ang mga igsoon ni Jose, mga igsoonan, nasuya nila. Nasuya sila kang Jose kay siya mooy gipangga. Gipangga sa iyang amahan, sa ilang amahan. And to the point nga ganahan sila nga patyon si Jose. Ug tod wa man nila makaya nga patyon si Jose, ilang gibaligya. No? Ya dihasad sa atong ebanghelyo. Ang mga tao nga gipasaupan, no? Ang mga gipabantay, nasuya sa tag-iya. Nasuya sa mga gipadala. Sila mo'y naghago. Ya karon naay gipadala aron pag-ani niini. Nasuya sila sa anak nga gipadala. Ug mao tong ganahan sila nga patyon ang anak. Aron lang makuha nila nga para ilaha nato bisag dili ilaha ilang ang kunon. No? Mo sana usa sa das mga hinungdan magigsuonan sa ato ang pagkasuyaon. Bisan dili ato atong ang kunon nga naatay self or naatay entitlement niya nang abutang bisan pag ato lang tanang gihulam gipahulam kani kanato pero tungod kay taas ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon, no? Tungod sa ato ang pagkasuyaon, makabuhat na kitag sala, makabuhat na kitag kalapasan ngadtos Ginoo. Unsa man gyoy antidote sa envy, my dear brothers and sisters. Unsay tambal sa pagkasuyaon. Unsay tambal sa pagkasiloso. Pero usa na nako tubangon, my dear brothers and sisters. Siguro, kung atong balikan ang pagkasiloso o silosa, kanabitang, dili man sad siguro kining tawhana nga nagselos, no? Ang naay problema. Ang tao sad. Kay unta, dili sad ta muhatag og rason nga ang atong ang kauban ng atong pinikas, no? Makahimo niini. Dili ta kita muhatag og rason nga ma-experience ni nila. Dili lang kay ni sala sa usa, kundi sala sabni nato. No? Mao nay ato ang bantayan that we are also the cause nganong ang mga tao makabuhat sa niini. Kay moingon mata hambugero kay tastanan. We are also too proud of ourselves. We are too proud of our own achievements. No? Tungod kay successful na ka, di na ka magpakahiubos. No? Sahay kita say rason. Nganong magselos ang uban, nganong kasuyaan tas uban. Kita sa diay ang rason, my dear brothers and sisters. Ug unsa may tambal niini. There is no other way, and that is to be always thankful, my dear brothers and sisters. The antidote
To envy is being grateful. Kanunay mapasalamaton. Niingon si San Pablo diha sa unang sulat niya ngadto sa mga taga Thessalonica, chapter 5, verse 18. Be thankful to God in all circumstances. Magpasalamaton kita sa Ginoo sa tanang higayon. Dili lang kay diha sa panahon nga malipayon ta, daghantang grasya nga nadawat kundi sa tanang higayon. Ug diha usab sa ato ang mga pagsulay. Mapasalamaton usab unta kita whenever there are also trials and difficulties nga moabot sa ato ang kinabuhi. And in what way man kana na makainguntang, can we be thankful to our problems? Kung wa gibaligya si Jose, my dear brothers and sisters, dili siya makaabot ngadto sa Ehipto. Kung wa siya gibaligya, gikasuyaan sa iyang mga igsuon, dili siya maabot sa layong dapit. Ug siya nakaron ang magluwas sa iyahang ginikanan. Siya ang magluwas sa iyang ginikanan o mga igsuon. Out of that rejection, my dear brothers and sisters, Joseph became their Savior. Usahay, kini nga panglantaw kasinatian makaigsuunan, magiya ka nato nga usahay, makapasalamat tas, mga bati nato nga kaagi. Mga crisis, mga problema sa atong kinabuhi, we can still be thankful to God. It's because it made us a stronger person. Niingon pa gyud si Jesus diha sa ato ang ebanghelyo. The stone that was rejected by the builders has become the cornerstone. Ang bato nga gisalikway sa mga mamumuo maoy nahimong labing importante o nahimong pundasyon. And it refers to Christ. Kung wa makaagi og kasakit sa Jesus, kung wa kaagi si Jesus nga gilansang sa krus ug namatay, dili nato makabot ug dili niya makabot ang pagabanhaw, ang pagabag-o sa iyang kinabuhi. That life, my dear brothers and sisters, does not end in those difficulties. There will always be that resurrection. Sa atuang mga nabuhat nga sala, usahay, ubos na kayo atong pagtanaw sa atong kaugalingon. Nga moingon na lang tang, I am not worthy. I am unworthy to face the Lord. Mo nang di ko mangumpisal. Mo nang unsa pa may kapuslanan nga mosimba ko, nga makasasala man kaayo kustanan. Kung ana ang ato ang mindset ug hunahuna, my dear brothers and sisters, then we are not thinking of our own resurrection. Mawata magtanaw na kining mga pagsulay maghatag og kalig-on sa ato ang kinabuhi, maghatag og pasensya o kalig-on sa ato ang pagtuo. Di ba kung makaagitag mga unos, we have become a stronger person. We have become a more resilient person kay nakasurvive na. Kung nakaagitag lisod, ang musunod na pod nga mga problema, kay nakalingkawas naman taniini, makaingon na lang tang, makaingon na sad ta, nga kaya nako, nakaya gayto nako ang kagahapon, how much more karon kaha? And that's the kind of hope that we should possess, my dear brothers and sisters. That there will always be that resurrection. What is our own story of resurrection? Nung agikan sa kangit-ngit kalisod, na kaya man gali nato, unsao dalang pagkaha ang mga moabot pa. Pangayoon nato ang grasya sa Ginoo nga kanunay kitang mapasalamaton dili lang kay sa panahon sa kahayahay kundi panahon usab sa kalisdanan. Amen. Manidugan tanan.